Good paying pastor, mangutana lang ko bahin sa cross. Ngano man nga ang atong logo karon na may cross, Nagpasabot na ba ni nga nagka-unite na ta sa ubang sikta? Kay kasagraan man good karon naam na may cross ang mga simbahan. Nagpasabot ba ni nga nakig-alayon na bata nila? Please, Pastor Tubaga. Okay, dagan salamat igsoon. Mo ni gitawag igsoon og kanang gibutag general bitaw niya nga pagsabot. So kung atong basahon ang iyang unahuna, atong tan-awon ang iyang unahuna pinaagi sa iyang gisulat, nagpasabot di ang cross dautan. Nagpasabot di ay nga ang cross iya siyawa. Nagpasabot di ay nga ang cross iya sa mga sikta. Mao nay problema igsuon kay ato nang gibutang sa atong unahuna nga wala tay nabasa. Okay? Number 1. Wala pay sikta igsuon na nay cross. When in fact, wala pa'y Roman Catholic Church na anay cross. How come nga moingon ta nga nakig-unite na ta sa ubang sikta? Nga wala pa'y mga sikta-sikta nga Kristiyanos igsoon na naman ang cross. Panahon pa ng Jesus Christ, panahon pa ng Apostle Paul. Tanaw na to kung Apostle Paul. Galatians chapter 6 verse 14. Okay? Okay, Galatians chapter 6 verse 14 atong basahon ang giingon ni wala ang kasulatan. Ingon siya dinhi. Apan pahalayo kanako ang pagpasigarbo gawas sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Tanawa igsoon, tanan mga pagpagarbo nini nga kalibutan. Especially kini dinhi sa Galacia kay ang mga Hudiyo sa Galacia nagpagarbo nga sila mga tinuli, mga circumcised. Busagingan silang Pablo dinhi igsoon nga apan pahalayo kanako ang pagpasigarbo gawas sa krus ni Ginoong Hesus. Nagingon ba si Jesus kay aningon ba Pablo nga adi na lang kumulito ka ng cross kay yanas mga sikta-sikta. Si Paul igsoon gagamit sa word nga cross, ingon nga symbol. Now dili daw tan ang magamit sa usa ka simbolo sa cross. Gawas kung natay mabasa sa Biblia nga ang simbolo sa cross iya siyawa, ang simbolo sa cross iya sa Roman Catholic, ang simbolo sa cross iya sa pagan. Gawas kung nakay mabasa sa Biblia. Lisod biya kay igsoon nga magbuhat tag doktrina base sa dili mabasa sa Biblia. Kanang uban nagdoktrina nga ang cross, ang simbolo sa cross iya siyawa. Asa mabasa sa Biblia ang simbolo sa cross iya siyawa? Asa mabasa sa Biblia nga ang simbolo sa cross iya pagano? Naghimo naman sa taog mga pagtulunan nga dili mabasa balik sa Biblia. Maghimo kitag pagtulunan kanang mabasa sa Biblia ba? Magsige ta og sultis mga tao nga kanang inyong doktrina dili mabasa sa Biblia. Nya karon nagbuhat na sa nang uban dinhi og doktrina nga dili mabasa sa Biblia. Atong tanawon si Paul, lain na sad nga statement gikan kang Paul, no? Gawas atong Galatians 6:14. Niya 1 Corinthians chapter 1. Atong tanawon, nag-ingon dinhi sa 1 verse 18. Kaysa mga nagakalaglag ang kaasuyan sa krus mo'y usa ka binuang. Apan alang kanato nga ginaluwas kini mao ang gahom sa Dios. You see? Simbolo igsoon kana din pag-ingon nga pas-ana ninyo ang krus. Usa na ka simbolo igsoon. Kana ang word nga krus, simbolo. Na karon. Ang Seventh-day Adventist dili mao ang Roman Catholic. Ang Seventh-day Adventist nagsunod sa Biblia nga ang cross gisimbolo sa mga kasakitan. Kana di ang gusto mo sunod kanako pas-ana ang inyong mga cross. Mga kasakitan ba gasimbolo sa mga kasakitan. So usa na siya sa mga gitawag nato og ilhanan. Pero ang Seventh-day Adventist dili pareha sa Roman Catholic. Nga ang Roman Catholic nanguros. Kanang word manguros mo na wala sa gitawag nato sa Biblia mo na nga wala magpractice ang Seventh-day Adventist niya na. Although ang Seventh-day Adventist adunay simbolo sa cross, pero ang Seventh-day Adventist walay mga crucifix. Lahi ang word nga cross, lahi ang word nga crucifix. Dili sabton tungod kay ang Adventist na ay simbolo sa cross diya sa ilang logo, ang Adventist na himo ng Roman Catholic. Usbong ko, wala pa'y Roman Catholic na ana ang cross. Naa magani cross ang nga iya ni Kristo. Nasay cross nga iya sa gitawag nato og pagano, lahi to nga klase nga cross. Atong tanawon kung naabay krus nga naa sa Biblia din nga iya ni Jesus Christ. Okay, John chapter 19 verse 17, no? 5 minutes na lang nabilin nato, no? Dali ra gyud kayo ang panahon. Pero anyway, ato ni siyang tubagon ang mahitungod sa cross. Dili lang ko kutob tingay sa cross, mga pangutanan niyo i-reserve na lang sa sunod nga panagtabo nato. Dini sa John chapter 19 verse 17. Busa ilang gikuha si Jesus ug siya milakaw nga nagpas-an sa iyang kaugalingong cross.
Nagpasan iyang kagulingong cross. Wa makingon ang bersikulo sa Biblia nga Musa ilang gikuha si Jesus og siya naglakaw nga nagpasan sa cross nga iyas Roma. Wala man nagingon dinhi nga cross iyang sa iyas Roma. Actually igsoon ni ngani. Before Christ had nanay cross. Mabitaw nga unsa man nga klase nga cross ang inyong gaignon nga gidili. Kay ingani magud igsoon. For example, amahan. Ang word nga amahan sumala sa Juan 8:44 si Lucifer gitawag og amahan sa bakak. Pero dilibot sabton nga kay naggamit si Lucifer sa word nga amahan, di na sad pwede mo gamit si Jesus Christ anang word nga amahan. Isaiah 9:6. Nataw ang anak o ang iyang nga pagatawgong amahan nga walay katapusan. Okay? Tanaw ang Biblia, ang yawa gitawag og leon nga nagmulob. Pero dilibot sabton tungod kay gitawag na ang yawa og leon nga nagmulob. Di na pwede tawagon si Jesus Christ nga lion sa tribo sa Juda. Sumala sa Pinadiyag, Kapitulo 5, versikulo 5. Paingon nga, kay 2 minutos, paingon nga, ang yawa, mo ang karaang bitin. Dili dat but sabton nga, dili na mo isa si Moses og bitin, nga nagsimbolo kang Christ. Bueno, kay nakamsan na magita sa itong panahon, Igsoon. Lami pagyud kayo itubag nga ng mga puntuha, Igsoon. Dinhi lamang sa ato sa Hope Channel Cagayan de Oro City sa ngalan sa atong pinangga nga station manager Sir Janster Calibud ug usab sa ato nga communication director Pastor Hisbon Buscato kini lamang si Pastor Chris Bacalares mingon siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran moray angay nga babuhi